Yes mga ka-farmers, ni ata karon sa barangay Malingin. Mao ni ang City of Bugu Nursery. Atong lantawon og unsay ilang mga gipang tanom dinhi. Let's go. Asa man dito? Ako tong sundon si konsihal. Agoy, di amaday daghang mga tamatis deri ka mga nindot ba na munga, daghan kaayo og bunga ang ilang tamatis. Asa na to si konsihal ako tong sundon adto to sa mga paliyahan. To ara si konsihal akong sundon og asa to siya paingon. Agoy to asa paliyahan, ang mga paliya nga gisulod og sako Gilarguhan na nilag tanom. Vermicast de na o gilarguhan og tanom og mga ampalaya. Gilarguhan. Paliya, ampalaya. Gitsulan siya. Ari na ko dako kay. Propagation. Kana dihang nanurok, tanaw lang ko sa mo. Kaya ang ipanghatag sa tuwa, huwag mo man ito manurok. Ha? Ay, mag-picture ako aron way Arkansas biyahe. Ay, gabot. Hala na. Ug niya nag-distribute na sa mga baril, duha ka sako nga vermicast ug putas, unya napay mga seeds. So daghan kay tag nadawat nga gikan sa atong City of Bugu Agricultures. Makugihan nato nga mga farmers niya karon nagtapok. Nabali ang sako. Init na. Boy, pahabol. Ako kiyo atong pusingan be o smile mo diha o naghinagdan murami og mga asuso nga nagtapok di ani dinhi o nabang uban o kaya giinitan man na sila samtang nagpaabot sa distribution og ubay-ubay sad ming asosasyon nga maka-receive karon og thank you.